Uy, crush! Ayaw na pagpuyo sa imong ex. Dali sa ako kay siguraduon na ako nga ampingan tika. Hoy crush, nakita ti ka sa Facebook. Fresh na fresh kay ka. Pero nakita ti ka sa tinood lang, angit kay ka. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Crush, ingon ka sa ako, imo kong ampingan. Pero imo man di kong gilisdan. Anong kailangan kong gawin upang... Uy, crush! Ngun ka, naligsan ka. Pag agtulok ko sa iyong balay, imo man ko gikisa. Hoy crush, muna unta ko sa inyo. Baho man ko, uli na lang ka. Uy, crush! Nagkapoy na ako bulakag sa ibo ba? Iman kamangon tika. 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Uy crush, dili to tao. Bagay man dito di ay. Uy, crush! Wala kagpan. Nagkamakit-an tika, pero may kumatukan. Hoy crush, murag kag cook. Sektir sa aku. 君の虜になってしまえばきっ Uy, crush! Balag di ko ni musugton. Importante buhe! Hoy crush, naulaw ko ba? Kaya imo man kong gipaila-ila si mong mamagpapa di ay. Uy, crush! Nagdagtaguan-taguan mi. Nya, ikaw nito ko nakitaan. 君の虜になってしまえばきっとこの Uy, crush! Basta, crush lang ta ka. Uy, crush! Hura ang kalapanit! Kahit kung pirmi ta mag-uban, pirmi ka nakadikit! Hoy crush, balag pirmi ka initan. Basta na ako sa imong dugad. 虜になってしまえばきっとこの夏は Uy, crush! Kaya na ako sa loon ang bala, kay para sa imuwa. Uy, crush! Pagtarong, para permit na ka tagaag balon. Uy, crush! Pagtarong! Harap permit na mangumprak talong! Hoy crush, kusog kay ulan ba? Pwede magtago sa mong dagan. Uy, crush! I love you! 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Uy, crush! Kapoy na kayo! Sugtan ako! Uy, crush! Kimingaw na ko nimo! Punta! Kimingaw po ka na ako! Hoy crush, gutom kayo at ang PCB pampalit yaho. Uy, crush! Bahala gibulagan! Basta importante, imo kong giampingan!
Crush, dili na ko sa imo. Kay gusto na ko gwapo. Pala kay mama ka Prince Stephen, Khaled og ni either Prince Stephen Roblox di I-crush ay pangindog ba I-crush shout out isang mama sa akong papa sa akong ate sa akong kuya shout out ka Khaled love you sa tanan Oh! Ay, sangit. Oy, crush. Oy, crush nun. Oy, shout out sa akong mamagpapa. Og kang Khaled. Og Stephen. Baka naman dyan. 26 Robux naman dyan ah. shout out ya Stephen shout out ya Khaled shout out sa akong mama ug papa ug sa akong ate kuya moro na ako maistorya oy Stephen shout out sa akong mama ug papa. Yo, what's up mga buwang? So, napunta diri sa itong panibagong yugto ng ating shoutout, no? So, kung makita ninyo, no? Guys, nag-sponsor na to, no? Ipasundahin na to yung sponsor, no? Nag-sponsor si Khaled Ola. So, makita na to yung, makita ninyo siya, guys. Sunod, pag mag-meet up me, si Khaled nga Ola, guys. Then, Prince Stephen, baka naman. Roblox naman dyan ang 26 Robux para sa kuha. Prince Stephen, yo. Inaray ang picture diya, no? Ako'y butang diri, no? Taro, nakang picture ni Stephen. Tardiya. No, shoutout dahil kay Ria Migalo. O shoutout dahil sa akong mamagpapa. O shoutout sa akong kuya. Shoutout sa akong mangod nga sa rit, no? O shoutout dahil ko sa Claberianon Tabayans member. O sa uban pa na diyan, no? Sa nasa komputiran, no? O shoutout dahil sa akong mama nga nasa abroad, no? Then kang Marjorie Balane, Kit Angeline Nagel, Rialen Mendoza, Zia Ochia. Nag-shoutout ako sa Zia Ochia, nag-sponsor ka po ni Lord. Baka naman. Pagkan Jenny Rose, Salar de Orio, Balin Baginang Iscanio, Milabs, Kozapra, Juan Region, Galarion Baluyos. Og kang Juan Rihanna Grace. Rina Grace, Mamukoro, ug kaninili ni Stopito. Dayon kang Jubilin ni Ryan Stephanie Aviguela, Claire Verano, Gisrel Montesilio, Bia Lazaga, Griselen Joy Iged Boris. Dayon, shoutout me sa among sponsor, no? Ang sponsor na mo karon, no? Si Khaled. Hola! Yo, shout out sa mo Khaled. peace, yo. Shoutout din kay Angel Barcelona. Peace, yo. Uy, passionate na ko na si Angel Dawson. Comment, share, and subscribe, and click the notification bell para updated mo sa sunod na mga video. Yo, Claberianon Tabayans at your service! Peace, yo, babosh!